nang mayo bunta ka na punta na, no? Kani ka itong himo karon mo, kini ang saad sa itong pinalagang gobernador niya itong dito ta sa basta itong permiro ta itong release. Nagkakuha mo, kisay diha itong permiro release. O, katong nakinita sa itong isa na isa sa itong pinalagang gobernador na ang tanang beneficiary sa tuna magdawat og tag 10 kilos kada bulan taman sa bulan sa Disyembre. Dato pa June, July, karon sunod balon. July ugod tang si Juan, Disyembre. Mao kini ang saad sa atong pinalagang gobernador. Wala kayo nga naulay kay gumikan aning atong pagbipak sa atong gas. O tanang nakita mo sa kanang mga sudanan kay ga-order pa po og 10 kilos. Kaya nga itong hingo karon gi-utilize na ito kung 25 kilos ba, which is langan. O nang ikuha nila po ang 10 kilos na yun nga sako. Kaya kada bulan na nang niya madawat sa tanang beneficiary sa tula. Muna naningkamot yun ang itong gobernador nga iyang matuman ay iyang isaad para ninyo kayo. Nakita nungod sa itong national government na ang problema yun na nakakuan yun sa krisis sa itong nasod karon gumikan aning pagtaas sa presyo sa gasolina kamong mga driver. Mo na nga inagi sa programa sa atong presidente halandong President Ferdinand Marcos iyang kuha ang mga tanan kuan sa tuda nga morang subo na po kayo nga sa pagpermiro implementar nini pinagi sa opisina sa DSWD gikuha dayon ang mga listahan sa mga driver. Lista gikuha ang listahan sa mga driver dito sa mga nagkalain-laing mga asosasyon sa driver Tricycle Operator Driver Association dito nakita dayon nga paghuman sa permiro nga release diha dayon ni kuyanap ang daghan na po mga reklamo ngano mingon na po sa Mayor, Governor, driver man may wa pa may na-apel pangutana na-apel ba mo lista sa mga kapunungan sa karam yun wala mi wa mi gapil-apel sa kapunungan kay narang tampo naarag meeting. Dasala ba sa itong gobyerno nahitabo na? Mo din nakahinungdan sa itong mga katawan nga kung na mga meeting paghahimuon, bay klaro na. Kamura dito, kay pre, kamura kay napoy trabaho. Pag-abot nga naay kayuhan, una nga gabagulbol. Di ba? Muna nga kami nagawag sa probinsya nga kung mahimo matag meeting nga himuon sa mga kabarangay o mga lain-lain kapunungan, please mo-appeal kita, muhalambigit kita, pero makahibaw kita unsa ang dagan na sa programa dili kay mubitso din mo nang gumikan sa sitwasyon sa kamaayo sa atong pinalagang gobernador. Ang reklamo sa mga driver nga wala na appeal ngabot dito sa atong mayor. Ang ato pong mayor abirto ayan kasing-kasing. Ahaman niya ibutang ang mga mulo. Dito na po niya ipasa sa atong pinalagang gobernador. Ang atong gobernador, luag o kasing-kasing, mo nag-ingon na po siya, o sige, ilista ang naa sa sikambat. Mo na nang-ining atong pinalagan, sa itong kabagaan, listahan na po na sa sikambat nga katungkot susundos, dusi kabok. Nga maningkamot ni nga marilis na po na karong katapusan sa bulan Hunyo. Dato pa ang first batch ng katong 1,400 ilan amo na ni mo na niya tanan. Maningkamot ni sa second batch sa kato bitaw nang reklamo ba? Nga mo nang wala na appeal sa mga kapunungan. Mo nang hinaot unta nga magkwanta kay. Kung tanawon ko na to ang kitang mga driver dako kay tagtabang sa atong katilingban kabahin sa pag-uswag sa komunidad. Gano? Namaguna po ang transport. Gani, kabahin sa turismo sa atong probinsya sa Misamis Occidental.
Kita mga driver kinahanglan na sinatita. Kita miyo na ihatod mi dito. Asa usa may pagdili? Kanang witness no? Daw sabi, ihatod mi dito witness. Miyo po. Ma'am, sir, wa mami nakahibaw ahadang napita. Nayawa na. Di ba? Kani, atong panahon sa pagtapok dito sa Samis, sa Picanban sa to, inano, okay, kisay taga Samis, ato ay tindog sa Samis. Itudlo ko no ang inyong mayok diri. Wa kay las mayok. O nagkatawa na yung uban, wa kay las ang mayok. Ang itudlo ang mayor sa Kalamba. Kay pareha man sila kagwapo sa mayor sa inyo diri sa Samis. Kaon si gobernador, ligo-ligo si gobernador. Nga mahimo, kinahanglan nga kitang mga driver, ako driver po kayo, driver po ko. Kitang mga driver, igmata. Kay kanina ba mga driver, mga chick boy. Di ba? Tawagin mo. Sa karang ito driver, ang naminyo maestra man. Kay hatod ito habal-habal, itong nasa nga natin. Bisag wapong kasada, at ito iagi itong libaong. Kaya ron, makaana itong may. Natawa na ba tayo? Muna nga, pasalamat ta. Atong pakpakan, ang atong pinulangan. Kawas atong pinulangan. Dili mo mahimo nga sa kadaghan sa Pilo Provincial sa katawag sa Misamis Occidental. Magsulo lang atong pinulangan. Ubos usap ka na sa pagkikamot sa atong pinalanggang Congressman dali sa Distrito 2, si Congressman Ando Wagdan. Sa Distrito 1, si Congressman Gison Almonte. Ang atong pinakabag-o na congressman na atong paningkamutan niya itong niyaging eleksyon, si Congressman Attorney Indi Wagdan sa Asiso Pinoy Party List. Di ba sa pagkampanya ni Goberno, maningkamutan na makapalikot at usa ka congressman. Nga naman, kaya mga tao bilang aawa, may kaso na wala. Lami mangutong daghan ang mga hoy. Sama na ba ni nato sa itong sa kapamilya? Kung daghan mga hoy, daghan yung kahoy na madala pa doon sa balay. Muni ako, nahitabo. Pag bumala po sa itong probinsya, nagkahiusa sila tanan. Gikan sa Vice Gobernador na si Vice Governor Wayne Gutierrez o ang mga board member atong pakpakan. O inaginan ang inyong buutan kung maabtik ka ngayon si Mayor sa Oilis. Kaya nga, siguro sa instruction ni Mayor Fuentes, upat mo ito na, ata? 18, 19, 21 o 23. Nga nasa ito, pagkatong may 4, di bahin. Kaya ang instruction po sa itong pinalanggang gobernador, kung mahimo, dili maghuot. Dili maghuot ang pagkuhan. Mo nang gi-kuhan ba? Gi-bahin-bahin. Mo nang, depende na sa pamagi dili, pinsan itong ma-first ba, o anang adlawa, inyo lang po sundon. Dituyo mo na, kay unyag idugan tanan, wala na po yung mga sahero. Naana po dito sa Facebook, kaning mga driver, asa na, mag-hike na kay way kasakyan. Dito po, natandong na po na nga itong gobernador. Muna, dituyo nga, by batch, aron dili ma-paralyze. O, daghang salamat sa inyong pagkakas.